gikan ta sa Danbantayan may higala niya agi ta diri sa Carmen dayon Korte lapos antikan dayon Nilawaan dayon arita dinhi nata karon sa Hugis mo agi ta sa Bito sa Udlom dola ta sa Bito sa Udlom mga higala mo bisita ta diri sa Bito sa Udlom park ta diya park. Tanamos Bito, tanam lagi. Bayar tadi sa sapa. Gikan dito sa gihunungan mo sa babaw ng higala. Mga 100 meters sa ubos. Na dito ang Bito o kanang vertical cave subay na taning sapa mas tubig agos aga sa sapa. Buot na kayo. Ibang tao kayo na. Okay. So nahagamay mga higala. Balik akong bayo. Balik kadlok. Basura nga nanganod dyan sa ibabaw. So niya kalapitan ng Magala, natabunan ng baba sa Bito. Ano na diyan Bito? Tabunan. Tabunan sa mga basura. Nada mambak ang tubig nga at tumutunga sa sunod nga barangay sa Ubos. So ang tubig abot ay diri. Law malis tubig o bahani. Abot diri babaw. Oh.
Oo, ano man diyan kuan. Ganit pato doon, bilin. Ay. Oo, noy, anod. Basura ng sangit. Ay, na. Diyan na diyan katong hirungan ba? Nagi deh sila. Nay mga tindahan niya sa una. Ano kadungog. Oo, kadungo sila. Grabe pa. Ana, mga tindahan na makatawag ba? Nagsagit. Kadungo ko rin mama nagsagit. Di ba ka nagsagit paligid ng baril? Di pa antos gitu. Oo. So, lagi baril. Ya tinuudan ko kami dipatay nga dong milabay. Di pa antos gitu. Grabe pag antos na. Hindi ka mamatay rin dito. Ligis ako mayo. Ligid sa kana. Pero dihay ka nang nakauban, nakakuyo ako ngayon, ingon pa niya. Gigapos sa magunog, sulog sako. Bukas sa alas 2 kadlaw. Patabang siya galsa. Gapos pero buhay lagi dia. Oh boy pa. Attorney ko na to. Dili lagi day ni papatay. Tagasugod. Sa gid no. Tagasugod, ginapos. Pungutana sa kinsa man ni. Kalimot agad sa ginganlan. Namatay pa ko pungutana ko sa namatay ko ngayon. Wala ko pungutana ko sa basta tagasugod ko na to. Balik kayo. Limpyo na sa kayo ang area. Balik na kami guys. Una na lang ito babasa dito. Kita ang babasa dito. Sako pa yung sogis. Itiwadong ugis. Ang gusto.